lang hilin eh. Good morning. Madong buntag. Pagdong adlaw sa tibok kalibutan, adlaw Huwebes na di iron. 1 week na ko. Sakay Huwebes man ron. Wednesday marong undoy. Magawas sila sa gawas kaya magpainit ang buros. Sunod-sunod na pagkulanin nila ron. Salamat gyapon sa grasya matag-adlaw sa mga kinabuhi. Basta Huwebes, Wednesday undoy na. Nadunggan sila nagungihinga nga. Magawas kong sila. Ayun ko upang sunod ko. Ayun ito ba? Pasanan ba ka na? Naugday na ko kaya masunod ko nila. Parang may pulmig po ba? Pasko na lagi. Merry Christmas advance sa tanan. Sa mga kapamilyas Bohol. Yabayan na po ni mo ito sa siya. Ayong Pasko. Napuno naman po. Ayong adlaw sa tanan. Maban ko nila. Pagpa-adlaw. Okay. Pero naka-adlaw sa bilita o kagawas. Kung anong tiil. Nag-duster na. Ako gapon kay nakalayas mo ko gapon ka rizot. Si Jawa kalayas. Wa mo uban kay lubak din pud ayan mga tuan. Pwede dito baklayan ni nahinay og bagong tempo mugikan karang mga aksing komedya pa. Wala nagkuha sila ng kita jang maninay. Kamera. Lang sa ibig liton. Dako sundang. Daglagaraw. Dako na kong lagaraw. Ang hiingin hapon, ang maninay o ang igagaw nga bikas Saudi, yung chat gahapon nga palagon kuno ko atos dasma. Kaya mo katuod. Grasya, moral, layuban. Wala man Grace, makanganha ba kong dasma. Kaya nagkukahinumdum. Luhar na sa kanya. Bitaw pos maninay gahapon, insisted po sa video call this Grace nga. Nakaw nga riyan akon. Ang yamduman, tos dasma mo nang sa Jollibee. Kanto ni, patagbang sa ilan na, mga naman to sa una pa. 2,000, sa patupaw. Oo, kung Kita to nito batas, imong angkol sa una. naman po sa kayo man tadag to pala. Oo, isa na, Jollibee. Wala lagi. Wow, ganahan pa rin ha, Grace. Huwag mga haba ko. Magtata ko nimo kay murag. Di ko katuod. Cellphone dali ka nag-vlog. Maglakaw nami. Undoy, didala po si isang sa kubag. Daan na tayo guys. Makalipay lang makapanggawas mi yung nas undoy. Kami na sa kodari, isahin mo yung atubang. Init. Huwag init, huwag mag-uwan. Kadlak man tumutama ko. Lapok, para nang humok may slide. Minta tugapon paggawas nga kay uga-uga na. Tanak kay nanay nag-radio. Nag-video ko. Init na jud. Salamat sa Ginoo nagpakad na jud adlaw. Sunod na pug ko nila. Kasi nakadung-padung paw. Nadak ng padung. Tagduk. Asila. Lakaw-lakaw kay erong mo. Intan. Ibuak. Bungas jubilina na nga tagak. Exercise ko no. Kuya undoy buhos di ay. Na mas Imelda doy ba doy na tag hinagbo.
Ani ka magtiniil ka pa oh. Hait, bitaw ka to ng sinilas ni nung naikuan bitaw. Hindi, matong nagpalaman. Adug dagat ba kay mag tiniil. May dagat dali. Nanay lansang. Kuyaw. Ini Wala ni mga murag budot. Alas City naman di ay. Datos yung sud, dito mo gawas, murag pa pay adlaw. Kuno mga alas 6 di mo gawas na ana. Ana hinay-hay oh. Iro. May paspat ang sanay. Nagkaspat bitaw gyapon oh, giup di man. Nag-working ang buntis. Nag-working, susunod po ko. Kani nga nga balik-balik pa oh. May hait. Rugasan na mong suroy-suroy. Kita mo hinun mig dayam di ay pang hakep. Ano ta ginig balik? Di. Agi mo kuhaan ka ng lam o binting kay mo nila may insulula. Tuwa. Anong lam o binting ba? Nalagi. Kay mo na ito. Panhod. Diba? Lam o binting. Signay ko, di pa mo ka na o binto. Kung wala di. Hindi na nga. Balik ba dito na? Na. Kanang lam o binting. Kung ka na bildo ha? Na, kasuroy kita dahil mo naghakap sa kuan. Ham, kuno. Nasi babaw day. Ay, mga lam o buho. Ilan mo? Kung nakabukpaw, pito ha. Tulo naman siyang dapi-dapi, ibutang. Kung mga 8 na kabuan, sige nakagkakap, mga na. Kay, kargado magkagpanuhot. King daring nakitang tasag bulig. Tasog bulig. Ibutan. Ibut pwede ito sa kanting mita sa ulo. Suroy. Sunod ko nila. Ang pamultado. Nasukot. Ano sa papa. Okay ah. 60. Pero well, health center. Ano sa pa magpa-prenatal? Magteka mo dito. Sorry, makatagbo tag-tagato. Dito. Tilapia, 65. 65 kalahati di ay. Shrimp. Hot pot lawayan. Katambok. 30. Gulay. Gustong gulay. Tama mo. Ay, balon-balodan. Mas ka pa man to kaysa isa. Sa agis dang kuha na.
Pinatamban. Ano? Pwede mo nikilaw ka? Yung dalawang piraso na lang. Dalawang piraso tilapia. Kami dalawa. Taga Arapaw? Wala, iba. Taga Ara? Pwede rin makilaw. Nabalik mo na ako kung minsan. Taga Ara? Nasa gato. Nasa pagkurang kagatos. Pwede ito ni kilawon. Tiklas ito tayo. Ano? Tama na. A few moments later. Gra, muna na pahit ganihan. Gulay si Jaog sa pusoy. Subakan o atay. Sinima na. Hala. O. Nandoy sa mukhaan sa adobo nga. Sama na? Adobo nga. Patay sa baboy. Patay sa baboy. Patay sa manok ng uban. Muna yung sudan. Sugod karon. Abot parang ugma. Sugod ugma pa din. Kaya naman may nakauli. Sinda na pag-wasing na nag-wasing. Nag-wasing. Basta huibis na nisundoy dani. Gulim-gulim na po. Miski plano kung mo lag na po sa manghod. Kaawanan man. Na. Morning kudog-kudog nila ganyan sunod-sunod. Kaya magsama kong dahon. Kaya na pa may tik-tik. Putos na bukod ng tik-tik. Napadi tito kalagas nga saging. Ada mo ganito na handa. Kaya may may masimo-simo. Dari, bata-bata. Bata-bata nila upaw. Burganos. May bisita namang bata. Ano man ang panganay? Panganay ko naman do. Ano na ang mga bata sa luhaw sa nagagmay pa? Kaya sila? Silingan na. Kami lang bay dapit. Naghawad mo yung susi. Basang bahay si Sarah Buto. Ano nga dala to? Asan ang mama mo ni? Saan mama mo? Lumaya sila, be? Apo. Bidaan naman sila si Dala. Wala naman po. Adapted nila upaw. Mataklid dito pa. Abo, turang na ito. Ano man ka? Ito na. Di ay mong bisita ang gwapa. Ilang bata-bata. Kung doon naman makalipay po. May batang masalaan. Buwa di ka mong luto ron. Kinilaw o adobong atay sa wakwak. Atay sa baboy. Atay sa kambano. Lapay patikon.